Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon, makining usa ka lalaki nga taga Negros Oriental. Ganito man tatampo, nagkasangan nga Jonathan. I love you, Diane. Oh, Jonathan. Muna'y tinuod. Nakagusto ko nimo. O ginaot nga dawat mong akong gugma. Ang tinuod, Jo. Nakagusto masat ko nimo. Nga sa ato ba? Uyab na ta? Nakagusto ko nimo pero dili ka mahimo na akong sugton. Lain na gulo ng pagkasultiha, gud. Nakagusto ka na ako niya. Dili ko na mo sugton? Ang hinaman kaayo ka. Huh? Naa naman ko'y uyab. Kinsa man? Si CJ, bago pa mami nag-auyab. Mao ba? Mao nga pangita na laglain nga imong panguyaban, Jonathan. Ay, Sumtaon ka pagulgul sumtaon ka. Mga pagdi-laki kinsa may di mag-uula na, Parts. Nagduo mo gud ko nga. Iyan akong sugton. Kaya ganahan ko siya nako. Pero wam ko ni sugta kay naanam di siya uyab. Si CJ. Sus bayani mo, uyab pa na sila oy. Mailog man ginang yuta nga na dunay titulo gani. Si Dayan pa ka nga, wa pa na sila makasal. Saba, oy. Puro lang nang gawda. Di na ako magsamok-samok ni Dayan kay may uyab na siya. Okay na sab. Sige na lang ay nagkagula. Moabot na laging babae nga para gyud nimo. Ha? Na kay pailailan ako? Okay, guwapa kay ba eh. Kinsa man bay? Si Ann. Ann, dali gud Ann, dali. Oh, bay, nawa ha? Oh, ila-ila mo Ann, ila-ila mo sa amigo Ann. Si Ann, si Jonathan. Bay, si Ann bay. Hi, Ann. Hello. Ann, ako lay paibaw nimo ha nga kini si Jonathan ba? Single and ready to mingle. Unsa? Lagi. Ann, pasensya na ka sa akong amigo, ha? Sipat gani siya. Pagkutaon. Okay ra, oy. Unya, friend na ta, ha, Ann? Sure. Ay, naunsa mo ko, eh. Dili naman hinuol ka makatug. Nagsige naman hinuol ko ganoon na ni Ann. Gusto. May number man di ko niya. Ako siyang tawagan. Oh, ikaw mo gadin nga nawag, Jo. May tuyo ka na ko? Gusto lang kong makabati sa imong tingog, Ann. Ha? Nga naman? Gibingom kong kalit mo, eh. Pag sure di ha, oy. Tinuod bitaw. Sugad lang nga nagkailat, ha. Nagsige na kaog samok sa kung nauna. May mo kong muanha sa inyong gipoy anugmaan? Okay ra, oy. Amigo na ba ta? Unya, way masuko kung muanha ko sa inyo. Wa, oy. Kisa ko dito masuko. Nga wa man ko'y uyab. May noon. Sige, ugma. Muanha ko sa inyo. Salamat nga nisugot ka nga mubisita ko rin sa inyo, Ann. Okay ra, oy. Gili man sa ko busy. Mahimo ra ko madawat og bisita. Aw, tuod. Kanang, unsa man di mo tuyo na ko, Jo? Kuan, Ann. Ayaw lang kalain ako, ha? Bisan tuon og bag-ulan nga nakaila, pero importante na ka na ko, Ann. I love you. Jonathan. May chance ka ako ni mo, Ann. Bitaw, Jo. Nga nung malimutan ko nga ganahan man sab ko nimo. Nga sa ato ba? Imo na kong gisugot. O, Jo. Uyab na ta. Salamat, Ann. Usa? Mo ba? Surtiya bata. Kiss ko bi, kiss ko. Gisugot ko ka bay? Ni Ann. Yo. Okay, nagkauyab gid mi. Yo. Ingon bitaw ko nimo nga makakitar ka babae nga para gyud nimo. Unsa na, ha? Nalipay kay ko bay kay parehas din migibati. Congrats sa inyong relasyon, bay. Congrats! Dali eras panahon sa. Walang hibaw duha naman day kabuhan nga nakauyab ta. Maong gyud. Mura lang gyud wa. Malakaw ta. Asa man ta? Suro-suro lang ko ta. Kay kung maminyo at tabahon, wala naman tayo panahon isuroy-suroy. Kay mabisi naman unya ta. Labi pa og may anak na unya ta. Maong gyud. Oh, sige. Manuri ta. Jonathan, abi na kong manuroy ta. Gidamal kay kunin mo din sa kakwarto. Ani na ko matod kon tinuod bigit ka nga nahigugman ako, Ann.
Jo. Jo, ayaw. Nahadlok ko. Ayaw kadlok. Basta pumaptos ko. Ayaw kabala ka. Dili ka na ko pasagtan. Kung pananglit mamaptos ka. Basta pa yun. O lagi. Dali na. Ato ng tiwason. Ha? Nadidelayed ka? O, Jo. Dilibi ako ingon ini. Basig maptos ko. Aron pag siguro, magpalit og pregnancy test. Yes! Nalipay ka maptos ko? Siyempre, kay hapit na ko mahimong amahan. O niya, sa may plano ni mo ini. Pagtipon ta. Uni ang magpakasal kon, makatigom na tagakot ako, ha? Jo, Okay ra ka nga magtipon ng unya ta? okay ra, uy. Kaysa mataw ning akong anak nga way ilong amahan. Ato na ko day ha, trabaho na ko. Dong, wa ka kapuya? Ha? Wa biya kay tarong tong gabi eh. Kaya nagsigig mata-mata ang bata. Kapo yung taday, pero kinahalan ako mo kayod. Dabi na nga may anak na ta. Salamat, Dong ha. Sige ha, ato na ko. Huwag ang bata ha, ayaw basag day. O, Dong. Ay, salamat yung taon. Nga nahuman ng trabaho ko sa'yo. Makaulit din ko sa amo. Mapalit na ko danog. Kinahalan sa bahay. Ay! Ay, sorry ma'am. Wala ko tuyo, ma'am. Ako inuwan ka na damaganda. Okay ra, uy. Oh. Jonathan, Dayan? kumusta naman ka, uy? Ani Minyo na og may usa na ka anak. Ikaw, pila na imong anak? Wa ko'y anak, uy. O daga pa ko hangtod karon. Ha? Sure da, eh. Tinuod bitaw. Abi na ko og nagadayon mo atong CJ. Ay, dugay na mi nagbuwag, uy. Ano man? Hindi mi magkasinabot. May patingali kita'y napauyap. Dayan. Oh, atagi ko sa imong number, be. Naunsa mo ko eh. Nahasol minunod ko nga nakita mig balik nito yan. Ingon sa nibalik ang akong kugma niya. Siya nang ni-text ako. Wa ka mingawan ako. Gimingaw baya ko nimo. Bahala na. Ugma. Magkikita ko niya. Teka. Unsa ni nga ito kibuhat? Nay, magkana ko dili pa. Pariha sa gatong gibati. Nay, kumasa ko nimo. Papadano ko lang kay uway ka rin niapot sa akong kinabuhi. Dayan. Tawra ta, Jonathan. Lumalabay ra tayo ni kalipatana. Uy, kawi ang imong kaugalingon sa kalipay. Pila na kayo gayon nga may nahitabo na to. Nagmahay ka? Wa man. Kay nahigugma man sa kunin mo. Pero naluoy ko nimo. Iwa kay ugma uban ako. Kay may pamilya ko. Dili ko na eksapayan. Igo na nako nga nagkasinabot ang nagkahigog maay ta. Dili ko mangayo nimo og saktong oras kay may pamilya ka. Mapaabot ako kung kanus ka makahi kayo og anhi sa akong gipuyan. Ang tinuod. Mas malipayon ko uban nimo. Bisan tuod og tago-tagon ingat to sitwasyon. Ingon masab ko, Jonathan. Sobra ang akong kalipay nga bation kung kauban ti ka. Mao nga bahala na bisag ingon ini ang atong sitwasyon, dili ta mapuwag. I love you, Jonathan. I love you too, Dayan. Dako mang sa ang paglimbong ko sa akong asawa. Pero malipayon ko uban ni Dayan. Dinilang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mga kita mga hikalang, kaagi ni Jonathan, nga taga Negros Oriental. Ang maong kaagi, gibatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Taring, gabos sa direksyon ni Priscilla Ragana. Kamuusap mga hikala, o mga sukin ti paminaw, gidapit ko kamo sa pagpada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakap. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran.
Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ann, 18 anyos, dalaga, taga Barilis, Cebu. Dili kay ko kamaumuhan ay og suwat, hinaot nga inyo na ning masabtan. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong mga akuhan. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mayo! Mayo ni Simon? Oy, doon na may nangayog katahuran dayan. Oh, doon na lo. Og ikaw ang gipangita. Mao ba? Bebe, agaka ko sa may kaida kay atong tanawon kung kinsa na nangayog katahuran. Ay, ako si Lusing, ang asawa ni Libing. Unsa may ato nimo? Ay, nialagi ko kay manangin doon ta minimo ba? Nga mo tukod big bahay dihat. Ano bang atbang sa imong bahay? Nya, muhatag lang minimum 10,000. Ha? Uy, dili lang ko magbuot-buot og tugot nimo og tukod imong bahay ni nang yuta Lusing. Kay di man ni akong kaugalingong yuta. Kay di man ni akong yuta day. Kay, tangkinsa man din yun ta. Nga ikaw mo na nag-iya ini. Kuan man ni sa agrilarian man ning yuta ah. Kung singan? Ang tagiya ining akong yuta agrilarian sa ako ning nakapangan apan ang tagiya ini agrilarian. Nganong gikatawan man nimo akong lolo ate? Ay, waoy. Kuan pero, kining lolo. Tamo man kayo nag-gang aning yuta ah. Basta pa di ay kung pwede ko mananghid nga magtukod ko bay. Ay, pasaylo ako Lusing. Pasensya na nga dili ko makahukom ana. Kay dili ko mo dawat anang 10,000 nimo oy. Ay, nahala sige. Di mo kakamusugot. Aw, aton lang ko mananghid sa tagian ni yuta ah. Asa man ka man nang ate? Sa agrilarian. Pagkahangdaw, bayan ni Lusing. Dato unta, para di magkasabot. Kay nga naman di ay ma. Ay, gipalibaran ng lolo ni mo. Nga di lagi pwede nga magtukod siyang badas at bang sa yutang lolo ni mo. Pero may giadto dyan kuno, oy. Giadto kuno ang giingon ni lolo ni mo nga may tag-iya gis yuta. O ma, kaya may sa sulti ni lolo nga agrilarian ang tagiyaan ni taa. Labaw ka pa. Agrarian. Oh, agrarian di ay ma. Unya. Pagkauwaw na siya dito. Ewa siya tongte nga magtukod og bahay sa yuta ni Papa. Hala, may reason niya. Kilabihan yun yung nakabiyay-biyay ni lolo ma. O nagsalig bang siyang dato siya. Iya, si lolo ni mo, labi ang pobriha. Nagtuo tingali siyang mahaylos papa niya siyang bayad nga 10,000. Hala, naalagi nagpanday og bahay sa atbang nilang lolo. Adoon ako si lolo. Mao di itong murag nasaba sa unahan. May nagpanday di ay og bahay. Oo, lo. Abi, kining magsubay ko kung kinsa na nagbay diha na nang yuta. Bibi agak ako. Agad ako ang nagiingon mo nga nagpantay og bahay din sa atong yuta. Sige, trabaho mo! Trabaho! Si Ate Lusing man di ay na, lo. Unsa? Bibi, atong doholon, be. Dali, gunit. Lusing, naunsa man ni nga nagtukod kumangid og bahay din sa atong yuta nga wa man ta tikatugti ini. Oh, nabaw naman dito nagtukod dami? O, tanaw na lang. Pero wa man tika lagi tugti nga magtukod og bahay din Kaya mga hangol man mong yuta ni Simon. Gusto man yung angkona ng yuta nga dili inyo. Kung dito na namin nandang sa tagya, di ani yuta ah. O gitugtan taon me. Sige na ko. Padaos na baho. Nipadayon gyud sila si Ate Lusing sa pagtukod og bahay sa yuta sa akong lolo. Dako ra bag yung baya ang iyang gitukod og konkreto. Kay mga dato lagi sila. Unya, nireklamo ng akong mga uyuan ug uyaan ingon man ang akong inahan nga to ni lolo. Unya, Naunsa naman pa? Na naman ko na magpuyo sila si Lusing ug si Living diha sa atong yuta. Gitugtan na nimo nga makatukod diha nga wa ka lang mo konsulta na mong imong mga anak kung musugot pa me. Ay, nitugot ba oy? Nga, ni amang yun ni si Rita nga inyong igsuon nga inahanian. Pakuntan ako no ninyo kung nitugot pa ko ini. Ay, wa mo tugot si Papa, oy. Bisan pag-operan si Papa 10,000 Lusing. Pero ambot, oy, kung nga nang nitukod yun na siya bahay diha. Ay, bisan magkinaonsa no, di gyud ko mutugot nga magtukod na sila og bahay diha. Pero kita gisensayo na nila. Salig sila kay may mga anak sa gawas nga mga kwartahan sila. Asam ba yung papilis na yuta pa? Oy, kuan. Sa to imo papeles? Oh. Tay sa kadiyo ta. Wa ba to nimo mahipos sila? Human
pagkahugno sa atong bahay. No, wa kay gipaypusan ako pa oy. Ha, pastilan kada kong trabahoon ini. Nawa na dito. Ay, magpahimo na sabi ay tag bag-o ini. O kay nawa man, magpa Abu Dhabi ta. Say nga na. Abu Dhabi. Kay nawa ang akong mga papili sininyo ta. Nala sige. Trabahoon ka ng imong giingon nga Abu Dhabi. Oh. Timing kay may buhisan naman sa tas yuta. Mga ikon nila dito lang papilis sa yuta. Base na di ay kun mahimo. Kuyog ko ma! Kining Rita, imo na natingaling pa nga ng akong ibutang dinhi kay ikaw mo ginahago og follow up ni ining yutaa. Nga ikaw say nagbayad og buhis ni ining yutaa. Og anak masab ka. Kung imo na lang pa nga ng akong ibutang dinhi. Ha? Uy, manangin lang sa kung papaan na Ma'am Grace. Uy, kung masugot ba nga, ibutan ni mo din akong pangalan sa bagong papeles. Mabalat lang mo niya ako, ma'am. Okay na sige. Og magpaabot ko sa hukom ni Papa ninyo ha. Og ayaw ni Dugaya. Kinahalan nga ma-okay na ni sa labing daling panahon aron dali raon na ninyo mapapahawa ka ng mga tao nga naa sa inyong yuta. Sige, ma'am. Aris ako. Tana. Sa, mo na isulti ni Ma'am Grace Rita? Ulo, nakadungog yun ko. Oh, Asa man nasugot ka, anak pa? Nasa akong ngan, ipangan ang bagong papeles anang yuta, Kaya ako naman sa gunay madali-dali og lakaw-lakaw bahay na ninyo ta, Kaya suwat gipada sa Ma'am Grace ay, nga papinmahan nimo pag matuod sa imong pagtugot. oh, sugot ko oy. Ngano mo di man kumusugot nga anak man tika. Og hibaw mong di naman intaw may magdugay si mama ninyo. Mayong ana-ana ninyo kay kamo may ligon og lawas. Ug ampingi ka ng yuta ha. Saad ako pa. Ampingan ug panalipdan ko yung yuta. Ang ako ng mama ang nag-atiman aning hitaa karon ug sobra ang kagol sa among pamilya ron. Kaya ang pamilya ni Ate Lusing nagtukod man sad pud og ilang mga bahay sa yuta ni Lolo. Mga dagko ra bang mga baya kay may mga abroad man gud silang mga anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Tukod og bahay si Ate Lusing sa yuta ni Lolo, bisan og wa mo sugot si Lolo. Saan man namo sila sa pagpapahawa? Dagko og konkret ra ba ang ilang mga bahay kay mga kwartahan man sila? Ikaduhang pangutana, ang termino pa ni Lolo, dili gyud kini iyang yuta. Sa agrilarian kuno ni. Pero kang Lolo nakapangan ang mga papeles ni yuta. Unsa may buot ipasabot ni Lolo ana? Ikatulong pangutana, nawa ang unang papeles ni yuta. Mao napabuhat si mama og lain. Gusto ba ang tambak sa giduol ni mama nga sa kang mama na lang ipangan ang yuta kay si mama ang nag-asikaso ini? Ikaupat na pangutana, ang pananglit kang mama na gyud nakapangan ni yuta, may katungod na ba siyang mapapahawa ani mga bag-ong nagbay sa yuta ni Lolo? Ikalimang pangutana, mga nindot nga mga bay ang ipatukod ani mga namugos og tukod og bay sa yuta ni Lolo. Kung amo silang papahawaon, makabayad ba mi sa ilang gasto sa ilang mga bay? Ikaunom ug katapusang pangutana. Kung dili may makabayad sa gasto sa ilang bay, dili na bagyod namo sila mapapahawa bisag may titulo na unya mi aning yuta. Mapildi ba mi kung mag-abogaduhay na? Kay kami pobre ug sila may kaya. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, pero wa malanggid may magkuyog pagyud physically mga sukintig paminaw. Distancing pamagining gitawag gyud nato god kaning sulod sa pandemic god. Nag-ingon man gyud nga dapat we will observe social distancing, health and safety protocols kanunay. Mao gyud ni makasalbar nato mga sukintig paminaw. Busa ako lang sa karon tungod kay punto legal ta karong adlaw, pero para sa inyong mga problema, legal man or medical, na ako ug si Dr. Obra nga muhatag og tambag ug tubag aning inyong mga pangutana. Mao na ay na ninyong dugaya, ipadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran, Official Writers Page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello sa ato ang mga likers ug mga mo message din ha sa ato ang kiniyang akong suliran Official Writers Page. Daghang kay salamat sa mga mo private message ug magpahibaw nga para pirmi gid silang maminaw nato sa ato ang programa. Later on, sige lang, I will also greet you no sa ato ang program live on air. Thank you kayo ninyo. Nga wa gyud mo biya maski pa og naata tunga pa sa pandemya, pero naa naman gyud tay mabasa, di ba, no, nga naanay vaccine puhon-puhon lang ug magampo ta nga effective ni, wa lang gyud ni side effects unta kay makatabang gyud ni nato nga mabalik na gyud sa normal ang ato ang kinabuhi. Pero samtang wa pa ni,
Face mask, face shield, frequent hand washing, social distancing, and stay at home lang sa gyud unta ta as much as possible lang yun, no? Ang atong letter sender, tawgon na to sa pangalan nga si Ann. Si Ann, taga Barile, Cebu. Hello din ha sa mga taga Barangay Patupat, labi na kang attorney Jemco Gabales and family. Hello, brother. O kumusta mong tanan din ha, no? Unya, kaning iyahang suwat, bata pa mangug kayo ni ang ato ang letter sender. Unya, medyo complicated to gamay ang pagpada niyang suwat, pero gipaningkamutan gyud din sa ato ang script writers o pada no, ang paghimo o drama sa kahanginan. Bottom line no sa iyahang suwat, ang kaning iyahang gipadana to kabahin ni sa yuta. Unya, muragwa ni papeles kay nawala ang papeles anang ilahang yuta. Unya, nagpabuhat ko ng iyahang mama og bag-o, agricultural land ko ni. Unya, niingon ang ilahang giduol sa iyahang mama nga sa iyahang mama na kuno nga na lang ipangalan ang bag-ong papeles kay nawa man ang yuta, so ilisa na lang kunugnan. So medyo libog sa tinuod gamay. Pero ato ning tubagon iyang mga pangutana. Una, nagtukod og balay si Telusing sa yuta ni Lolo bisan ug wala mosugot si Lolo. Unsaon manamo sila pagpapahawa, dagko og konkrete ra ba ning ilahang mga balay kay mga kwartahan man sila. Okay, ang kanang imuhang yuta unya ang buhi pa man imuhang lolo, no? Kung buhi pa imuhang lolo, then ang imuhang lolo mo'y angay mo palayas o mo papahawa anak nila. Ug di gid gani sila mada og storya mo file gyud tag kasog unlawful detainer or ejectment para ang korte nay mo mando nila og mohatag og order nga ipa-demolish o mopahawa sila anang balay. Og naanay order di gapon sila mopatuo, ang korte mismo mo'y mopa-demolish anang ilahang struktura. Labi na nga wa man sila tuguti nga magpatukod din ha, muna atong gitawag mga sukintig paminaw nga builder in bad faith. Samot nga dili ka matagaan og bayad no sa imuhang pagpatukod ana kay wa man katuguti unya malisyosog yun na ang imuhang pagpatukod kay ngano kung nagtukod ka unya maski pagwa ka sugti, di ba? Ikaduhang pangutana, muna tawag nga bad faith mga sukintig paminaw ha, nga kanang magtukod ka, kibaw kang dili imo, nananghid ka pero wa ka sugti, nagtukod lang gihapon ka, muna gitawag nga builder in bad faith. Ikaduhang pangutana, ang termino pa nila lolo dili gyud kini iyahang yuta sa agriland kuno ni, pero kang lolo nakapangalan ang mga papeles ning yutaa, unsa may bot ipasabot ni lolo ani. Siguro atong time wala pa na natuk grant siguro na ba. Di ba kinundo mo sa una nga ang namang giuban nga mga yuta nga ang pagpanag ang gipanag ang tag-iya no or mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno. Unya naman ay lain-lain nga classification kanang mga duol sa dagat, foreshore, kanang mga timberland, kanang naay mga tamnan ug mais, cocoland, aw kanang mais, lubi, cocoland, kanang mga ginatikan, agricultural land, mo ni classification kanang tawag ana depende sa paggamit. Unya, ang nakarehistro na kung kinsa ang tag-iya. Unya, naman ito yung mga panahon yun, even until now, nga ang gobyerno na mo grant, muhatag og mga kanang grants ngadto sa mga deserving nga mga mag-uuma, mga deserving na farmers, nga ang kanang yuta nga ilahang gitikad, nga gipanag-iya sa gobyerno, ilaha or ihatag sa ilaha. Pero, kanang leasehold man na siya god nga kanang yuta, no? Pero, naanay mga conditions. Usa ana is dili pwede ibaligya. Duha na kaklase. Ang uban ana perpetual nga dili pwede ibaligya, meaning hangtod-hangtod makapanunod lang ang mga anak, mga tagsunod kung mamatay na ang nakarehistro ng tag-iya pero di na nila pwede baligya. Naapoy kanang restriction nga murang sulod sa 5 ka tuig lamang dili pwede ibaligya, after that pwede na ma-dispose or pwede na mabaligya. So mao na ang klase. So posible nga mao na ang classification nga ato nga time while dili pa tag-iya ang imuhang lolo ana pero gihatag mo nang siya nay nakakupot sa title ug nana niya ang papeles. Ikatulong pangutana, nawala ang unang papeles aning yutaa maong nagpabuhat si mama og lain. Husto ba ang tambag sa giduol ni mama nga sakang mama na lang ipangalan ang yuta kay si mama ang nag-asikaso ini? Okay, ang akong pangutana din ka nag-adto, no? I hope sakto nga ahensya ang imuhang giadto. Like I said, mao gid na no ang procedure nga kung pananglitan mawa na to ang registered nga owner sa property, ang mabalhin na siya ngadto sa mga nisunod niya. So kung ingon I think adto no sa DAR na siya mo adto kay para ma-change og sa register of deeds para mailisan og nisugot sila nga mao nay proseso nga inana ang buhaton legitimate to, then I think no allowed siya basta dili na how siya inyong
giadto o gitugot gid pud na sa balaod, no? Better nga moadto kita sa sakto nga ahensya mga sukintig paminaw, di ta mo duol anang mga musugat na to nga mga fixer, ha? Ikaupat niyang pangutana. Kung pananglit kang mama nagyod makapangalan ning yutaa kay may katungod na ba siya nga mo papahawa aning mga bag-ong nagbalay sa yuta ni lolo? Okay, my question manggod ani is nakahibalo ba pod ang DAR or ang Register of Deeds nga nailaing tagtungod? Kaya usually manggod adto man na nakapangan sa mga anak gyud. Unya kung wa na imuhang lolo, naaman po'y katungod ang imuhang tiya kay sumusunod og anak rabaya gyud pud siya. So dili pong pwede nga suluhon pud na sa imuhang mama. Okay? So ang sunod natong pangutana, may mga nindot nga balay. Mga nindot ang balay nga gipatukod aning mga namugos kung tukod sa balay anang yutaa. Unya, kung ilaha kuno silang papahawaon, makabayad ba sila? Na mo lagi na, ningon jud ko mention jud ko kaganina gyud nga builder in bad faith. Ngano man? Kay kung builder in bad faith kay ta mga sukintig paminaw, di ta makapangayo og reimbursement or refund sa pagpatukod o sa gasto nato sa pagpatukod nato anang balay. Ngano man? Kay wa man katugti, unya ikay namugos. So kay namugos man ka apwes, ikay bahala sa imuhang gasto. Kay kung wa ta ka ning patuo lang unta ka sa katong giingon nga wa katuguti, wa unta kay gasto, no? Di unta ka makagasto ana. So nganong imo man pabayron ang tag-iya. So dili dapat mo bayad ang tag-iya, okay? Ikatapusan niyang pangutana kung dili sila makabayad sa gasto sa ilahang balay, dili na bagyod namo sila mapapahawa bisan may titulo mi. Pwede gyud kaayo mapildi ba mi kung mag-abogaduhay na? Kay kami pobre, sila may kaya. Okay, una, dili mo mapildi kung naa ninyo ang titulo na sa pangalan ninyo ang yuta, and legally mo gid na nga nag-grant gid na sa inyo ang yuta, pero di ka angay maguol kay isip tag-iya. Pwede man ka magbuot kinsay pwedeng mutukod, kinsay dili pwedeng mutukod, hangtod kanus-a sila pwede mo puyo, mutukod mo gamit anang yutaa, ug unsa puy makuha nimo in return sa pagpuyo paggamit nila anang maong yutaa. Otherwise maka-file ka og ejectment. Unya ayaw gid mo anang konsepto ug kanang storya nga kay abi pobre mapildis kaso. Those who have less in life will have more of the law, and with all the more reason nga ang balaod mudapig, maminaw ug muhatag ninyo og higayon, ug kung ang inyong katungod gyud na nalapasan, no, na violated, then therefore ang balaod di na mudapig kung kinsay dato, ang balaod mudapig kinsay makaangayon, sigon kung unsay makiangayon o kung kinsay sakto. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Tinhiga pon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw, ha?